Ronday guys, perting umana sa kurazon, so naabtan tag-uwan, grabing kusuga, okay na mabasa, at least, gwapo o cute gihapon. Guys, good morning, ako din si Renz, maliit titi ko, Chari, sa Ronday guys, uban ko ninyo sa pagdua sa volleyball, bisan uwan, padayon gihapon ko og duwa, basta na enjoy. Yeah guys, pag ako magduwa, nakikikuha akong friend, karabi ako ang motor guys, wala na ni washing, perting hugawa, pinapod ko ka oras guwat sa akong friend o ginuwat. Awa ako ang motor guys. Una na wash. Ako na siyang wash-washan. Charis! Ang sa itong friend guys. Napag-cute-cute ko din napita sa highway para sa gamay-gamay. Mag-cute sa da. Charis! Guys, pag abot na mo sa among destinasyon, mga on sa mi sa Crispy King. Na naman Crispy King din sa Ubay. So visit na mo. Kung kita lang ang perla sa silinganan sa akong liyo guys. Kaya panadasyag swerte sa akong kinabuhi. Guys, naglakaw namin sa akong friend padulong sa Crispy King kaya panggutom na ang mga babayi. Pagsud na mo sa Crispy King guys, daghan siyang tao, mura siya Jollibee, Charis. Ano na pong tao nag-order guys. Pero kami na ni guys, mag-dine in me. Manang ilang menu sa ilang Crispy King. Okay na kayo, affordable naman si input siya. Unya, mo dine in me, ang ubang tao diri is take out ratod kasagaran. For mga on guys, sa picturean para natin memories inag-uli, inag-upload daw sa Facebook para po masuya ang ubang tao. Charis, joke ra. Unya guys, na-realize ako, fiesta na marihapit sa ubay. Mautong, ni hunong ni karyot, unya, ni hapit sa mga sapatusan. Napit tapos sa sapatos pero wala na napili. Igo namin na nanaw guys sa mga sapatos, kaya kayo mga baligat diri sa ubay, kaya hapit na fiesta karong 27 sa January. So, kung kisa tayo girahan o willing mo visit sa Ubay, visit na. Ang sabaa sa manok diri guys, nag-recording ko. O, mananang sapatos guys. Iguro mo na nananaw, wala mi nakapili. Kay mahal pa rin pagkaayo. Unya pagkaman ana guys, sintan upload mi sa among ang pinakabongga nga tuara. Ana ko guys, makarealize nga makasakay ra ko na niya puhon. Unta, nagfiesta. Makasudra ko ana. Charis. Unya guys, narapod na po sila bye-bye. Charis, mara na sa salida ni Vice ganda. Unya guys, narapod sila yung mga maktihan diri, kumpleto na. So naranas likod guys, kung nakaagi sa highway, di na siya makita. Pero ug ari ka sa peryahan, makita niyo sila. Ang naghanakaayo, maglibog ka kung asod ka. Pero ang hindi, maglibog ka kung wala kay kwarta. Charis! So kung ganahan ka mo laag sa ubay, dapat na kay kwarta. Ug na po kay partner, para po dili dyan laay. Guys, na po yung mga sinilas na diri guys, mga branded. Ang uso karon is Crocs. Gusto ko mapalit Crocs na sinilas. Pero wala tayo Duchess. Puhon, mapalit na. Guys, manay nakabongga guys. Sa una guys, sa trabaho ko sa kinamot guys, diri ko mapalit ang mga perfume, ang mga skincare. Kaya karami sila guys, di ka ma-amaze sa ilang mga product kung dumabis ka sa ilang mga gamit. Kompleto sila kaya diri guys, ang ilang mga product kasagaran, nara sa TikTok. O na po sila mga perfume available ra kaayo o mga skincare nga available ra kaayo, barato ra kaayo kung nakakay kwarta. Tapad ni sa Jollibee guys, so sa ubay na dapit duor ra kaayo. Grabe jud, pinapakpak, pinakaron-karon ng ilang mga product guys. Di ka magmahay ang ilahang perfume, pak set up kaayo, arrange kaayo, mga humot kaayo, maka-addict, charis. Guys, nagpalili kasi ako ang Arios. Nipalit ko og bago, brand new, white color. Tsana o. Hala, nari 7-Eleven sa Ubay. Sumanood the friend. So pagsuda mo guys, ang mga chichirya, mga skincare, mga chichirya, naapod sila yung mga, wow, mga 1.5 liter Coke. Na sila yung mga wine, pa-social. Gusto ko mo tilaw na guys. Dinapasamin sa amin po ko, para cute. Charis! Lingaw guys, ang ipicture ng best wine sa Korean, tapos babaw ka ng green, gusto ko ana. Also the best spicy pansit sa Korea, gusto ko ana. Pero guys, ang gisod sa 7-Eleven ang Magnum, nakatilaw na ko, yay! Nya guys, pag uli na mo guys, lapit sa Barangay Gabi, among tinanang practice sa California sa ilang sinulog para sa pizza sa Ubay. So nanauta guys, manilahang formal nga attire. Wala pag gisot sa uban, muna nilang mga kuan props. So good luck! Nya guys, namawag ko sa kong friend, na siya broom broom. Charaul! So, I'm happy to my friend. Nga nasa siya broom. Pero di na siya maglisod, di na siya magbaktas, di na siya meeting. So, I'm proud for you, my friend. Onta, more practicing pa. Kaya murag mabala ako, di mo mag-drive. Kaya murag kag
Unsa ba? Mabalaka ko nimo. Charis! Onya guys, pag abot na mo, niditsom siyang sister kana nag-birthday celebration sa mga on mi didto, hindi na naguman, mauli na po mi guys. So thank you so much for watching. Subscribe my YouTube channel. Bye bye!